Ay mga paps, nadimiron din sa El Cargador sa may San Fernando. Pasensya na kayo nga ako kabidyo kayo yung napagikan kay nang hit sa lamang ko diri mga paps. Armi diri mga liko mi diri mga paps. Kita mo na nasa atbang mga paps, mga barko na manakay mi diha. Wala mi dapita mga ligo. Tinaw kaya ang dagat mga paps. Ang uban mga paps nagsugod ng pangaligo. Kami na pamindiri kay nagpaimutan kami sa mga dala, mga balon. Ang layat meron diri mga paps. Ngambak mi diha. Mao day gatapo ang akong mga kauban mga paps kay napaday bayron nun. Wala ba ko padalag extra din kwarta mga paps. Kay manghit sa rugod ko. Patay. Mindool na mangulit ka sa kwarta mga paps. Ay salamat kay wala ko gidool mga paps. Malibre gid ko ron. Inani ni mga paps basta wa kay kwarta ganin da. Pasalipod lang ka. Mao ni ang para sa mga pangbata mga paps. Napoy para sa dagko ani dili dapit sa ubos nga bahin. Undot kay biyo mga paps. Muari ka diri kung doon na kay uyaba, malingaw gigay kaligo diri mga paps. Kung wa kay dalang uyab, muningon nga tanaw-tanaw lang ka diri sa uban nga nang mga uyab dala mga paps. Mao ni ang pinaka-kusgan akong kauban pre. Okay, pre. Okay na pre. Okay kayo. Okay kayo. Okay ya mga ano? Okay kayo.
Tubang. Okay. Iya, ito bang nidada? Ito bang dito? No, sa may lami ang dagat. Aslom? Dagat. Aslom ang dagat? Korat. Ay, Ronaldo. Ronaldo to. Nanagat. Nagat na. Nah, namana. Aray. Psst. Hoy, Kita magwa. pakita isa. Ay, mga vlogs. Isa mo hang kuha ba? Welcome to my guys. Welcome to my guys. Asa mo hang kuha? Isa. Isa mo ko ha. Ah, Umay ni. nanagay matula na guli. Ah, siguro. Tula. Sinuba ba gani? Alam dira nang gamay. Lam-lam dia. Ah, mga kapaps. Mga kapaps. Tayo nyo ha, musalom ko, bababaw. Wala, hayang-hayang gamay. Hayang-hayang. Isang kanutin. Isang yan. Hi vlog, welcome to my guys. Sipo. Sino mo lagot? Nakakuha di ko sa pagkamos. Sa ano? Tunok? Kuha ko mga kapaps oh. Kuha kag samad? Nindot kay yung tubig mga paps. Okay na mga paps, naman namin pangaligo. So, pao din namin. Nang hipos namin, kaya mo gikan namin.